everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ano, Histia? Ang akong amahan lang ang inyong buhian. O sige, apan unsay akong kasiguruan nga dakong buhi ang akong amahan siyang pagbiya din. Tingalig inyo kong tikasan o tingalig patyo ninyo sa hilom ang akong amahan. Dili ko makasalig ka ninyo tungod kay mga traidor ka mo! Ha! Pasin baya og ikaw ang mo traidor ka namo, Histia? Dili ko kana buhaton, Bertagos. Basta tumana lang ninyo ang gusto kong mahitabo sa akong amahan. Aron sa pagsiguro, gusto ko siyang makita kung asa ninyo siya dapita buhi. Unsa? Giling lang mo na kami kiniadto to. Sa dito pa kita sa kalibutan sa mga mortal. Wa ko ikaw ling laha, Alastor. Naniguro lang ko, tungod kay nahibaw ko, nga may plano kagyong mupatay sa akong inahan sa dito pa ko sa kalibutan sa mga mortal. O sige. Aron ka gyud mahibaw nga amo gyud buhian ang imong amang hari. Nga wa kami daotang buhaton kaniya. Sige. Ihatod ta siya sa kamingawan. Alastor! Rakosalem! Haring Beltagos? Tagtanga siya gikan sa gapos nga nakagaid kaniya. Apan gapusa siya sa pagbalik sa kadina aron dili siya makadagan palayo kanato. Matuman, Haring Beltagos. Ha? Salamat kay nipatuo sila sa akong gihangyo. Gusto kong mahibaw nga buhi si amahan kong hari kung ilan na kining buhian sa kamingawan. Ako nawa! Beltagos, Anhi ka ba lang dinhi sa ikaduhang trono? nagkinahanglan ko init sa kulawas. Gusto kong lumingkod sa ikaduha na kong trono nga nagkilaab sa kalayo o asukli. Dili ka ba lang mukuyog ka na mo? Gustong maniguro ang prinsesa sa Limoria. Unsay buot mong ipasagot? Nasayod ka na nga musugot ng prinsesa sa Limuri nga ihatag niya ang iyang kamatayon tungod og alang sa atong mga katuyuan. Mauba, unya, dili na natutugayon. Paidaan na ninyo siya sa lapad nga bato. Kay tawgon ko na ang tunog kabuan aron sila magkasaksi ug human sa taas unya nga ritual. Tigupan ta ang tigop universo sa kagitgit. Nagpasabot nga mudaog na kita ug unya. Ug unya. Lugiton ta ang iyang kasing-kasing ug kuhaan ko ang iyang espiritu. Sa dili pa ka na mahitabo kaluha kong bakunawa, may lain nga gihangyo ang prinsesa sa Limuria. Ug ato na lang kining ihatag kaniya. Kay katapusan na lang niya kining hangyo kanato. Unsa ka na? Tuod na! Huwag ko ba di kagutom na irang? Huwag ko ba di kagutom? Nindot na ining granada nga itong gikaon. Ay, nindot ida. Ay, di tapat yung kauha o kagutom. Granada! Mga itang duluminos ato day ha. At ibaligya sa atong kalibutan. Kinahang lang mahal yun ni day. Kaya di tapat yung kagutom. Balik ko sa tuig day irang. Madato na tayo ni. Kwarta nila'y kuwang na to day. Hala! Ay, kaway ayo. Maabi na kong nibuto. Ay! Hagok niya akong istoryahan ni Hagok! Oy! May pang nibuto ka. Dong Luminos! May kimidool ka. Dong! Ikaw ng apalin ako, dong. Ano na may apali? Panos-panos na gini, oh. Dirahe, oh. Ugoma, dong, oh. Ugoma. Tay, wasay. Ha? Dili na kita batiyon og kagutom, tay. Ano? Muna nga, di na to makaon og apil ka ng gidani mong apali.
Alagkan o goma lang. Ay! Ito, dahil na, labay na ning apali ha. Panos-panos naman sa doon eh. Ano gamit akong apali ha. Kaluos akong apali. Ilabay ko na lang ning apali na ako dong. Ay, ang apali daw. Tay, paminaw. Di man sa ko kakaon ini kay maumod man ko dong. Ay, da. Tay, may atuon ta. Oh, Importante kayo ang atong atuon. Niya na dapita. may atoon ka dong luminas. Mm. Hala! Si Bato! Major Bato! Karon pa ko dong! Sa atong atbang, ug distansya lang, 99 metros. Doon ay ko kalabirang bato. Ganganga baba, kadakos lungag siyang mga mata. Hoy! Kalabira! Kuyawa kalabira ha! May donggan pa! Hoy! Kalabira! Nakikita na ko si Ningning og Pular, tay Wasay. Oh, Ug nagtugon sila. Nga moanhi ko din hindapita. Ug pangitaon ko ang higanting o nga kalabira oy! na may bukog nga dunggan. Abok ko gadonggan ay kakaon sa ay kabati sa dagway ng kalabiraha ay. Klaro kay wa pa siya makalabira sa may unod pa na iyang naong. Ilhan kay nga bati na siya naong. Hoy! Kalabira! Kau kapali? Tay, Kapali oh. Ang kapali? nagkinahanglan ko si mong ayuda, tay Wasay. Ay. Kinahanglang sudlon ta ka na maong dapit. Ha? Kay may kuhaon ta diha. Unya dong! Karon dayon gyud tay. Ay! Natog pamanis nanay iring nimo! Ani ara kita sa kamingawan. Oh, ni ana gyud ta. Tay, Anak, Prinsesa Hestia, Tangtangi sa gapos si Salamis. Okay. Dre, kay tangtangan di kasi mong gapos. Dre. Prinsesa Hestia, ikaw ang akong kikabalakan, anak. ayog kabalakan ako, tay. Pagampo ni Sus. Tangtang na ang gapos. Karang iwanay gapos ang imong mga kamot. Ugwa na say bugat nga puthaw ang imong mga tiil. Dagan na Salamis. Dagan! Karon nga, nakabuhi na ko sa mga kamot sa mga demonyo. Mangita kong paagi nga maluwas ko ang akong anak. Kinahanglang may utabang kang Prinsesa Hestia sa dili pa maimbitar ni Bakunawa ang tulo ka buwan aron sa pagsaksi sa kamatayon sa akong anak. Prinsesa Hestia, anak, mubalik ko! Mubalik ko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.